Ang Sovereign Republic of the Philippines or Kingdom Filipina Hacienda is never registered under the corporate world. Okay. Under SEC, never. Bakit? Kasi siya ang may-ari sa yuta, nganong magparehistro man siya under the shadow, that is de facto. That's one. Actually, ako sad, ni adtong 2008 or 9, I keep going to Manila, dito ko sa Senate, dan kanang tanang ahin, hinsya din ha, sa corporate, sa Congress, sa Senate, sa Court of Appeal, sa Supreme Court, sa Office of the President, NCIP, kanang tanang, ako na silang sige og suruyan. Kay akong gi-disseminate ang akong dokumento. Okay. Una sa tanan, I was asked by Attorney Benvenido, Benvenito Benitez. Makita na ninyo, he's a lawyer. Akong i-repeat, Attorney Benvenido Benitez, who is the legal officer of Senate President Enrile. He asked me one time, he said, Majesty, did you ever pay taxes? So, my answer, I answer him back with a question. And I said, Attorney, can I ask you something? Did the Philippines pay taxes to the landowner? Kaya nagitla siya sa sagot, sa tanong ko, sa sagot ko. Kayo ba, Pilipino? Gobyerno sa corporate gobyerno, nagbayad ba mo taxes sa tag-iya sa yuta? Ang sayang tabog, ah, sorry ka ay majesty ha, kanang sige, dan-una ta ka, ngadto sa Senate President. Okay, fine. So, that is one encounter. And then next, ang kaso. Okay. Ang kaso na po, pangutana nila, nagbayad ba ko og buhis? Yes. My dear friends, wala. Nganong magbayad man ko? Asa man ko magbayad? Sa corporate? Sa dili tag-iya? O sa tag-iya ko mabayad? Nangutana ko nung anak, DJ Laika. Kabalo ko ako'y tag-iya. Kabalo ko nga ang City Hall, di tag-iya. Yes. Mabayad ko sa ila og buhis. Ngano man? Ilang yuta? Ako man ang yuta. So, wagyo ko mabayad og buhis. Manang sila, tulo laway. Tulo laway na sila, diri. Sa ako, nga ako, makuligtahan yung ko nila, og buhis. Oh, karon, nag-declare na ta, og New Sovereign Republic of the Philippines. Mandato ni siya sa Republic Act 7160. 7160 is local government code, right? So, ang inyong birth certificate, gikan sa NSO, is a corporate, nagpakuan na nga corporate citizen mo. Nga kining inyong NSO, mauni ang magpamatuod nga inyong girenounce ang inyong sovereign right. Wala na mo'y katungod, mga kaigsuunan ko, sa yuta. Mauning alludial title nga gideclare na karon, uncovate order. So, unsa man ang alludial title? Ang alludial title is the ownership of land. Naana siya diri naka-specify. And let me read it. Diri, para na nato mabawi ang atong sovereign rights kamo, para mabawi na ninyo ang inyong sovereign rights, nag-execute ko og alludial title. Og ako ni siyang basahon ni ining how to restore our sovereignty. Unwittingly, America has returned to its pre-American Revolution feudal roots whereby all land is held by a sovereign. So, ang yuta ko no, ang rights na as a sovereign, isa ka tao. And the common people have no rights to hold a alludial title. So, ang mga tao, walay katungod nga mugunit og alludial title. Kay ang titulo gigunitan sa usalang katao. Pero mga kaigsoonan ko, ang kining yuta nga maong akong ako nga gihatag sa ako under hereditary successor in interest under the constitution,
Article 1. In the preamble, as stated a prayer, the patrimony of the nation. Mauni siyang ancestral land. So it is now owned by the allodial title to property. Klaro ba siya, DJ Laika? Yes, klaro kayo, Her Majesty. So mauni siya ang allodial title, nga gideclare na nato, nga ako nang gipaabot, nga to sa presidente, nga just this coming 2019, actually, February of 27, nadawat nila ang atong kopya sa atong allodial title and COVID order. So, unsa man ang COVID order? Atong basahon, ug unsa ipasabot niya ng COVID order. What a COVID on a property? Unsa ipasabot ang mahitungod sa property? A COVID is a type of statutory injunction preventing the registration of particular dealing with real property. So maunang niingon ko, DJ Laika, kagahapon niingon ko, panghundang na mo pagpamaligya sa yuta. Okay. Kay kanang yuta, ang makabaligya based on the decision on civil case 3957P. Mabasa na ninyo sa decision order na anak nakalitid sa section 31 nga ang makabaligya lang mao ang tag-iya. Wala gani mag imong yuta, wala gani mag originate sa original title ug wala kahatagig katungod nga ang yuta imong mapadayon dili na imong yuta. Karon siya, DJ Laika. So it means, Her Majesty, sa katong mga na nag-iya karon sa yuta, labi na katong mga kaigsoonan na to nga nagdala karon sa yuta sa cooperative public. So it means, di wala sila katungod nga mubaligyaan, Her Majesty. Wala, yun. Wala, yun. Naa, patas manguna siya, DJ Laika. I didn't make the law. This is actually all prepared nga inig pagbalik sa tag-iya kay siya raman isa ang balaod, ang agreement, ang decision humana. Ug ang iya na lang ang pagpanawagan na dayon ni atong mga tao nga mga dinaog-daog. Okay. Nga natamas-tamasan ang ilang katungod. So unsay atong unsa may buhaton karon, Her Majesty, sa katong mga na nag-iyag yuta ron, or katong mga nakapalit og yuta karon, Her Majesty, sa Republic Corporate. Naama po na siya sa kuan good sa Biblia. Nga muabot ang panahon og atong basahon na ana siya sa Ezekiel 7. Og basahon nato sa Ezekiel 7 ang nakasulat diha sa Biblia, kay ang Biblia balaod na sa Ginoo. Okay. We like it or not, niingon muabot ang panahon nga ang katong namaligya dili na ninyo mapuslan ang inyong gipamalit, og kanto pong namalit, di po ninyo mapusdan ang tanan. Masiro, manggod, munang nay ground zero, munang nay timeline. Okay. The time of the Christianity, the rising of Christ, the Holy Spirit, the third person of the Trinity. Ato ni basahon aning additional sa covet, ha? The word covet means beware. And lodging a covet on real property warns anyone dealing with property that someone has a priority interest on that property. Klaro siya? Yes. So, kung kamo ang kantong mga namalit, kung mo nang giingon, amo lang akong gikuan bito, DJ Laika, nga, ignorance of the law excuses no one in compliance therewith, inyog yung hibawan ang batas. Maminaw sila sa atong radyo, di ba, DJ Laika? Oh, so yes, Her Majesty, daghang yung naminaw ka nun sa pagkaroon, Her Majesty, o sa adunay text ato sa limbasawang subot na di Her Majesty matot pa niya. Good morning, ma'am. Ang de facto corporate ba, ang de facto corporate ba makapanghilabot ba siya sa sovereign government nga gitukod karon ni Majesty? Dili gyud. Okay. Ngano man, ang corporate, ang way labot sa yuta, makahilabot ba sila sa tag-iya? Nga ang tag-iya muunay mo gobyerno sa katungod, sa katawhan nga mudangop,
ug musilong kaniya. Okay, so ang corporate republic karon emergency wala gi katungod. Ilabi na sila mga gipang tindugan karon. Zero gyud, zero kay ngano man. Mahimo lang po siyang legitimate corporate kung ang corporation naka-register sa legitimate government. Di ba? Kung ikaw naatay corporation, wala ka mag-renew sa imong corporation ngadto sa legitimate entity nga maghatag sa imo og katungod nga ikaw makapadayon sa imong negosyo, legal ka. Okay. Pero kung wala ka, illegal na ka. So ang kini imong giingon nga legitimate Her Majesty, mao ba kini ang sovereign government karon? Yes. Okay. When you say sovereign government, mauna siya ang tag-iya sa yuta, tag-iya sa gobyerno, kung kinahanglan respetuhan sa tanan, aron kung kinsang nirespeto, mauto siya'y makakuyog sa paglangkob sa pag ino na to, mahatagan sila o grant right to the sovereign right of the people. Kaya ang mga tao nga mo surrender, may mo surrender with prayers nga mo dangop sila sa inang bayan kay sila katawhan sa inang bayan, ba? Yes. Kay ang yuta para di apod sa katawhan. Dili katawhan nga ni silong sa sovereignty, ni silong sa iya. Kay og dili ka mo silong sa tag-iya, dili man ang gingog, no ID, no entry. Klaro ba siya? Yes, kay nga naman, bisag ang atong silingan, wata kabalo, mga bandido, na yung mga nagpuyo, kailag yun mo, sigurado yun mo, inyong silingan, dili bandido. Walay mga hinagiban din na, dila na membro sa NPA, MILF, mga unsa ng mga criminal organization, ISIS. ISIS baka, nakuha ni mo. Yes. Pero ka na sila, dili man po ko masukugod, kaya nga naman, hindi mo mapudgo na sila sa Ginoo. Kay ang daotan og maayo, ihabya sa Ginoo, di ba? Yes. Kay aron inig abot sa panahon, kay iya namang gong bahinon, kinsa tong nisupak o kinsa tong nisunod. Ang nisunod mulangkob sa iyang sovereign government. Mm-hmm. Nga maprotektahan, mabiyayaan. Kay ang sovereign government is the only entity that can print gold dollar, gold certificate, back up with gold, not synthetic. Unsa man ang synthetic certificate, gold synthetic certificate nga gi-mention karon dinha sa X22. Mm-hmm. Ang synthetic gold certificate walay pundo. Okay. Litra lang, pareha pud sa ilang piso, sa ilang dollar, litra lang na ang printing ra ang naay balor, pero walay balor ang ilang kwarta mo na gitawag og fiat. Kay ngano man nahuman man ang termino. Naa may agreement ang Federal Reserve System. 200 years. Unya, gitagaan pagyud silag extension. Nangayo silag extension for 33 years. Ingnan na lang nato plus 10 years. To make the long story short, 2015 is actually null and void na gyud tanan. Plus 1. Ingnan na lang nato plus 1 year and 1 day. Kay para sa kwan. Munang na ang pag-abot gyud sa 2016. Wala na ang Biblia, ang batas sa Ginoo niingog tagaan na lang sila tulo ka tuig. Maunang ang atong Bangko Sentral nagpahibalo na niya atong 2015. 16, 17, December 27, 2017 nga ang ilang bahandi, nga ilang gihuptan wa nay balor. Good news is gipadad-an nato og enforcement ang Bangko Sentral, Bureau of Finance, Bureau of Treasury, Office of the President, and the whole nine yards. Sila lahat. Unsa man, gitubag ta sa Bureau of Finance. Nadawat na mo, tulo, gi-mail lang ko nila og kanang gabi kay no? Ag ako maghatod ko og dokumento nga to nila, I have to fly to Manila with our people from the Sovereign Armed Force and the Tribunal Barangay. Tuwa sila, gakuyog nako, og sila akong gipahatod sa ilang dokumento ni ining alodial and conveyed
gihatod na mo dito. Unya ang iyang tubag sa Bureau of Finance, no? Kay mandato mangyod sila under DILG, Circular Memorandum, to respect EPRA 8371. So, unsay gikuan, gimay lang tao nila, og ilang giingon nga, gihatod na kuno nila kang Dominguez. Ang akong dokumento, maupod na diha sa atong post line, diha na si Dominguez, iyan ang gilitok og luoy nagyug kayo ang Pilipinas. So karon, unsa man ron, mugwa man gyud ang presidente, ang Pilipinas ug ang Amerika are the two big brothers on nga nakalitid na siya sa Biblia, actually the two brothers. No, sila ang responsible nga muuli sa yuta sa tag-iya under the peace treaty 1898 nga ang existing nation nga karon mauni ang sovereign host nation nga nag-declare sa Kingdom Filipina Hacienda, mauni karon ang mubarog nga tinuod nga gobyerno, kay ang civil government is only an interim, meaning temporary lang siya hantud moabot ang tag-iya ug mahuman ang ilang termino. Mauni siya ang nahitabo sa atong kalibutan nga ang mga tao gilingla, maunang false news. Tanan atong makita sa radyo, sa television, sa kining tri media, newspaper. They are all false news. Ang mga tao naglibog. Pero diri sa ato, atong mahubit, atong makutlo asa nagsugod ang problema. The root of the problem. Salamat sa inyong tigpapaminaw ngani sa siyudad ni Salvacion. Ang Ginoo kanunay mag-auban kaninyo og sa tibuok kalibutan nga naminaw, kay ang atong pulong niabot man ni sa upat ka suok sa kalibutan og nganhi sa atong isla sa archipelago. May buntag kaninyo tanan. God loves you and good morning. Back to the studio, DJ Laika. Okay nilang gyapon yung galas kanginin si Laika. Hantod og mapuhon, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. God bless us all and good morning.